Hi guys! Pakaon ko kuan kanang Madre de Agua sa atong mga baka. Oh. Taan ninyo? Anang transition feeding nila ba? Dili man gud sila mukaon dayon o kanang mga butang nga mga pagkaon nga kanang wala gani sila naanad ay sa pagpamuhi og baka matod pa sa kong mga mentor, consistency dapat sa pagkaon ug unsang klase nga pagkaon ug unsang oras nga time sa pagpakaon. Mura siya tao ba nga kaon ka og alas 6 anad kag kaon na inana lang gyud na nga oras imong dumdumon ug gutomon kag alas 12 inana pod. Mura pod siya sa baka kaya ang ipakaon sa baka dili man ang baka mismo ang microorganisms o organisms man nga nasa sa sulod silang tiyan. Oh, tanawa niyo. Siguro dito sa Australia dili kay sila tigkaon aning ginatawag nato nga Madre de Agua. Una nga transition feeding man ang atong gihimo, atong ginahinay og pa-adjust ang baka sa environment sa Pilipinas. Op. Nanay, solo flight ni diri way gunitize camera ha. Oh, plaster na to. Nya, hinahinay na to silang gipa-adapt sa pagkaon na to diri sa Pilipinas mo na nga daghan man tag Madre de Agua. Kita nimo dili pa kay sila inana ka kusog mukaon. Pero pag masanay na ni sila sa pagkaong Pinoy, tricantera, kining Madre de Agua, no? Nindot kini siya nga source of protein. Gani ang mga manok ani guys, mga manok, baboy, kanding, kusog kay ni mukaon kay kuani taas og protein content. I-Google ninyo si Uncle Google to na aning Madre de Agua. Karon ang akong baka wala man gud sila naanad ani kay syempre sa gawa sa nasod Pilipinas lahi man ang ilang pagkaon, hay man katubang mga uhot. Unya diri wa man tay inana nga mga sagbot nga pareha sa Australia, natay mga napier grass, mga legumes like this one. Gi-transition feeding nato sila. Pareha sa among isa ka baka diri sa una sa farm nga gikan siya og lugar nga wala siya napier ba. Pag abot niya diri dili kay siya mukaon. Mga 3 weeks dili siya mukaon pero after 3 weeks nga naka-adjust na siya, mukaon na siya. Oh, tanawa, hinay-hinay silang nagkaon no. Kay ginatawag ani niya is transition feeding gikan sa naanda nila nga pagkaon padulong nga maka-adjust sila sa pagkaon dinhi available sa farm. Nya since gitilapan ko since daghan na taog kanang Madre de Agua, tricantera, mo na ni atong ipakaon sa ilaha kay kusog kay ni siya makapagatas. Shout out dahil ko sa kong classmate gikan elementary, high school ug college si Cubs Bernard Balili, Kagawad Bernard Balili sa Barangay Rizal. Isa sa mga naghatag nako og anay similya sa Madre de Agua. Sila LL pod sa Mindanao Baptist Rural Life Center sa Mount Carmel sa Kinaskusan. Isa sa mga sources nato sa Madre de Agua og si Prex Wilson Munisit. Akong classmate sa seminaryo nga naghatag po nato og similya sa Madre de Agua. So daghan tag gikuhaan nga mga sources sa Madre de Agua unya mao atong gipadaghan ri sa Albores Farm in preparation para sa mga baka nato. So, Madre de Agua!